Mayong adlaw sa yung tanan guys, grabe na akong paabot, unom ka tuig na akong paabot guys, karon pa napakita ang buyer. Ang buyer na to gikan pa nig Indonesia, Malaysia. Canadian niya guys, half ni siya, medyo maglisod ko istoryahan niya kay usahay ko tawag pinakalit. Padong din niya sa amnesia, mo ni payat motor kay kailangan daw niya mag-rides. On the spot lang, pinakalit lang ni na rides niya. Sobra sa kabuutan ako guys, gipahangyo sa 10 pesos kay mahal kayong gasolina karon. Ug dako ay kung pagmahay guys, nganong gibaligyan ako ning motora guys, pero wa ko nagmahay, siya ang nakapalit kay grabe. Maayo kay sa mamping guys, anak ko siya na ampingin ang motor dong. Ayaw patakag dasmag kay maghuba na imong motor. Mahal kay nang motora mo nang gingon ko sa mga hangyo lang ka 10 pesos kay dili man na kontra. Ug makita jud ninyo ang quality sa motor guys, grabe kaha pa lang hamis na kayo. Aside meron nga guys bagong palit og 1.5 Shopee lang na siya guys, on the spot na ko napag-order. Tinuod lang masakitan ko magunahon na ba kay nganuman ako nagunahon ako sa akong sarili pero ang buyer ani dili jud magmahay. Grabe. Mga pisa pa lang, gikan nagbakalan, giwilding na ako na, gamitan ko nagsuskulog, may tiban, susaro po mga tanggal na. Ang nakabilib lang aning buyer na to, bas tinuod lang. Grabe kayo, gahi kayo mga mekaniko. Tulo ka mekaniko kuha ni. Mekaniko sa Saudi, mekaniko sa Korea, mekaniko sa Japan. Dili ni basta-basta ang mga mekaniko gipandala kay harang man dahil sa mga abroad na ang isa ni pintor, ang isa welding, ang isa ni janitor sa Midsayap. Había tuviera la mariconcha en la paella.